Ari sa ta mag-una sa mga balita ron buntaga kay murag nagkainit ang ilang panagkumbate dito sa taas. Ang dinis ubos kumbating trabaho. Kagahapon nag-cancelar na ang iltap ni Senador Bato de la Rosa, ang license to own and possess firearms. Kansilar na sa kapulisan kay matod pa dunay 117 ka mga armas nagpusil itong Bato. Matod pa nga gikansilar na kay gi-consider ni siya nga armed and dangerous daw mate. Kini human gihimo ang dungan-dungan o simultaneous raid sa mga gituang magtago ang senador nga giingong dunay warrant of arrest sa International Criminal Court. Una na gidungan-dungan nila ni pagronda ang dito sa Paranaque og duha ka mga bahay dito sa Pampanga nga diin kini gipanag-iya sa uyuan ni Senador Robin Hood Padilla. Unya dito sa Bulacan po paghuman sa rinda negative ang resulta. Ang dungan ng pagronda sa NBI o CIDG unya matod pa murag negative man wagin sila kadakop di matod. Samtang si Attorney Israelito Torion or Bobby Torion, abogado ni Senador Bato de la Rosa, illegal ang revoke sa lisensya sa mga armas ni Senador Bato de la Rosa tungkol kay ma-revoke na dahil ang mga lisensya kung guilty na ka or nahukmang sadaan sa mga husgado dinis Pilipinas while labot ang International Criminal Court. Murag mo ni ang while labot ko na to. Samtang si Senador Robin Hood Padilla karong adlaw posible pa sa kanong kaso kay base sa gagapon holiday mangod base sa rekomendasyon sa Department of Justice o sa Asas Criminal Investigation and Detection Group kun CIDG kagapon ilan ang giindusar ang ilahang sumbong ngadto sa Department of Justice aron kasuhan og obstruction of justice si Robin Hood Padilla. Gapon holiday man. Tungod kay gisaulog ang Feast of Sacrifice sa mga kaigsunan natong Muslim. Matag delikado. Dili na ni mabaguhan kay dugay po ning na priso. Nakagawas ni panahon ni Presidente Ramos kay gitagaan ni siyang amnesty. Amoy resulta nga okay na siya, okay na. Pero ang veteranos prisuhan po si Senador Jingo Estrada nga posibleng karong adlaw i-file po sa ombudsman ang iyang kaso ngadto sa Silingang Bayan. Isunod ko ng file si Senador Joel Villanueva. Naloko na. Tungod ni sa flood control anomaly. Ay. O hinungdan nga ni walk out ang mga sakop sa minorya sa Senado ni atong niaging usang adlaw itong Martes tungod kay daliun ko no pag-usap ang role sa Senado diin makabutar ang mga senador pinaagi sa online. Hinungdan nga ni walk out ang mga sakop sa minorya unya nag-away pa pagkahuman ini. Kay matot pas mga kutsinanggong bugoy kung doon na may work from home doon na po kunoy vote from jail. Mao kuno to'y plano sa majority senators pinaagi sa motion ni Senador Rodante Marcolita. Ang amahan ni Congressman Ropaulo Marcolita. Rodante Ropaulo. Matay jingkoy og malot sa guwaran tuan na unsin lang sila kabuok. Naloko na. Paitagoy. Pero matod pa gahuwat yun nagsigi kunog pa pangutana si kani Senador Bong Revilla ug anus apon mapriso si Jinggoy kay wasay kauban dito sa presuhan nga naimutangan niya. Kaya sa nanay. Oh ba? Samtang ang nagaprisong magtiayon si Corley Discaya or Pacifico Discaya katong giingong banggiitang kontraktor sa pag surikmot sa pundo sa flood control ug ang iyang napriso man ni Senado karon sukad pa itong niaging tuig ug ang iyang asawang si Sara Diaz upon mapriso. Si Sara Discaya kagahapon ingon ang Customs Commissioner nga si Ariel Nepomuceno nga ang 13 ka mga sakyanang mga nindot kayo nga mga sakyanan sa mga Diskaya nahalin nagyughurot ang katapusang nahalin ang upat nga ang kinatibok ang halin ini moabot ng 114.7 milyones sa 13 ka mga sakyan pastang.
Barato ra kay baligya ko. Palit ko atog duha kanang bayig laki aron mo sanay. Ini gingon ni Nepomuceno nga ang halin nga 114.7 milyones i-remit nila ngadto sa Bureau of Treasury aron magamit sa gobyerno ang maong pondo ngadto sa flood control na pod. Ngay gitokod karon nga Truth Commission kini naglangkob ni sa mga kaparian ug ang kanhi International Criminal Court Judge nga si Attorney Raul Pangalangan nga matod pa ang Truth Commission magsentro ni sa pagpangimbestigar o pagpangdokumento sa mga biktima sa extrajudicial killing. Man naman to. Hearing naman digong niya November 30. Nga matod pa, pertin daghana gyud nga mga biktima pagwa pa mulutaw tungod kay hadlok pagyapon ang mga pamilya sa nabiktima sa extrajudicial killing o katong war on drugs ni kanhi Presidente Digong Duterte. Ay. Samtang si Digong o ang pamilya niini hasta ang mga DDS. DDS. Niingon ang human nila hatagig pabor ang pamilyang bangag. Naloko na. Una gini ang mga adlaw sa pagka-presidente ni Digong ni atong 2016. Iya gina yung gipalubong sa libingan ng mga bayani ang patang lawas ni aning Presidente Ferdinand Marcos Sr. amahan aning bangag. Ba? Sa libingan ng mga bayani unya gihatagan pa niya pabor nga mudagan pagka-presidente imbis ang iyang anak nga si Sara. Pero matod pa kini Sara, Vice President Sara karon wa gyud kuno ni patuo sa man hinungdan nga ang ilang panaglambigit sa politikang unit team. Nahug na hinuog unit teams. Aritas lokal si Governor Pampari 4 kato pagpakan. Human ni giingog gipuy-an og mga wakwak og ungo. Ang Palace of Justice or Marcelo Fernan Palace of Justice kanang likod sa Kapitolyo kagahapon gipahibaw na nga gigahinan ng 150 milyones sa provincial government pinagi ni Governor Pampari 4 aron ayuhon ang maong building ang tulo lamang kaandana. Matod pa ni Provincial Administrator Attorney Ace Durano nga ang tulo ra kaandana first, second ug third maoy angay gamiton kay ang ikaapat angay nang idimoles kay naguba ni tungod atong linog sa niaging 2013 nga gipasagdan na sa nagsunod nga mga gobernador hangtod na sa panahon ni Lalay. Naloko na. Ingon sa mga empleyado sa Kapitolyo labi na gyud ang mga guard nga mujoting magabi nga murag naay wakwak dihang nagpuyo na. Sa maong building mahadlok kaning muduol sila kay basin og paakon sila ni sa wakwak. Ano ningon ang provincial administrator nga si Attorney Ace Durano nga naghuwat nila sila sa tubag, final nga tubag sa Department of Justice din kining maong luna. Gipanag-iya sa Kapitolyo apan ang Department of Justice din mo nipatukod kaniadto og building aron kabutangan sa mga piskalya, buhatan sa piskalya og sa mga regional trial courts ang maong edipisyo. Gani matod pa ni Attorney Durano nga ang Court of Appeals nagplano pod nga mogamit sa mga building human o paayo sa gobernadora o provincial government ang maong gipuy-an matod pa gipuy-an og mga wakwak. Magulbol sa mamuhi ay baboy din sa Sugbo hasta sa Visayas kay gi quadruple kastang ang pork import sa mga baboy base sa kamanduan sa Malacañang o gisugo niya ang Department of Agriculture Secretary nga si Francisco Laurel Chu Jr. Ang mga mamuhi ay baboy ngayon patyo na yun. Ang mga nanganibuhig baboy tungod kay ang gobyerno karon gikas bugas asin ngadtos mga lamas nagsalig lamang sa mga imports hasta kaluoyas mga sakop sa sakop sa kanabang mga pork producers but Dinis Visayas wa na gyud hasta Cebu tiwasan og tamas ginawa sa gobernong bangag. Instead nga tabangan ang mga namuhi ay og mga hayop itiwasan naman hinuon ining gobernong way boot.
Dahil usang gihulago yung otro pong ko'y buot. Ang vice-gobernador nagsige nagpakita sa social media nga nagsuroy siya sa kalungsuran, sigig tingsi dito. Namasin ito ang ma-retain siya after sa 2028 election nga ma-re-elected siya. Si Glenn Soko nagtingsi-tingsi sa katawhan nga ang uban ang kadaghanan ini abot sa iyang tubangan mangyamin. Naloko na. Matod pa kung waay da ang hinabang mo nga di gyud tambungan ang vice-gobernador nga sige nagtingsi. Kaya may balita dito sa Algeria. Alegria. Ang naakaroy bagong kontrata sa kanabang dito sa Barangay Montpelier, Alegria. Katubang naigiingong daghang kaing krudo gasolina sa ilawom. Ingon ang Department of Energy nga ang Indonesian firm Tixcal Energy na magsugod na o ilang sugdan pagbalik. Sila itong kontraktor sa unang gibiyaan naman. Sugdan pagbalik og bangag o lungag aron makuha ang oil o gas dito sa maong lugar diin matod pa ni Department of Energy Regional Director Renante Sevilla nga dunay gibanabanang 28 milyones ka mga bariles ang ilang estimate. Matod pa nga kanikon makuha ning maong krudo kinahanglan ari ra kuno sa local ni i-refine or magbuhat yung refinery aron ang mga aron ang makabenepisyo ni ini ang taga-Sugbo. Maingon ni Sevilla nga daghan na unyang krudo mahimo nag tag 5 na lang ang litro.